ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN Busa sultihan ko ikaw ikaw si Pedro o ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog ni ini ihatag ko kanimo ang mga sa gingherian sa langit ang imong idili dinhi hi sa yuta idili usab dito sa langit Ogang imong itugot dinhi hi sa yuta itugot usab dito sa langit. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen! Mga higala, mga tinakod nga tigpaminaw, mga ginikanan, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong katoliko, aniyan o sa kahinginan, of course, din higyapon sa RMN Polog. DXDR 981 AM sa FM medyo no wala ta karon kay gibalhin na no sa uh, atong bag-o nga building sa Armen de Polog gani kini AM na to ron happy pod no mm. Bumabalhinay na ini gyud no ang Armen Polog subag-o so na nga building mao nga pasensya sa FM nga dili ta makadugog karon pero pila ra ka kon ha higa e no? O no ug atong iampo ang istasyon nga hapsay gayod ang pagbalhin no tibook okay okay of course no makita og madungog usab ta sa internet sa rmndpolog.weebly.com Okay, ang atong pizza karon Marso 5, no? Pizza 5, so bulan sa so Marso 2, 2017. Okay. Atong gi... basa ang Mateo 16, tutling 18, hangtod sa 19, diri kita manukan karon sa atong padayon nga pagbugtaw no? sa atong pagtuong katoliko. Niining panahon nga napuno, sa, napuno ta sa mga nagkadaiya kaayong ayong mga kalibog, may labot na sa so pagtuo, diya sa so pagdumala sa so pangagamhanan, Hmm? Niining laing hugna karon sa atong tulumanon kahayag sa pagtuong katoliko gipili na nga dirita manukad. No? So mga tudling diin nagpahinumdum ka na sa otoridad sa simbahan nga, nga gisango ni Kristo. Hmm? Kining gitawag binding and losing pagdili o pagtugot nga actually gihuptan gini sa Dios. Gihuptan sa atong Ginoong Kristo kining pagdili ug pagtugot. Hmm. Iya maning gihulagway ug unsa ni pananglit sa napulo ka Nga aduna siyay gipabuhat aduna pud siyay gidili. Unsa man pananglit kanang iyang gidili? kanang dili ta magbato nog laing Dios guhus kaniya ni e, sempre kay usa may Dios siya hmm? hinoon kining usa kay Dios sumala sa Genesis 1:26 dili ni pagasapton nga usa lang ang persona hmm? kinaamay nagtuong akinikunong usa ka Dios usa ra pud ang persona dili na mao kay si Genesis 1:26 plural ang gigamit so pag sa pag-ingon sa Dios pag tumbok niya sa iyang kaugalingon denotes plural, plurality of persons meaning more than one sa Genesis 1:26 sa iyang pag-ingon buhato nato ang tao sama sa atong dagway o okay, kini sa laktod ani nga pila man ni ka persona ato lang bubuon kay dili magyuni ni atong topic hmm? ato plus, kaya kay gihisgot lagi ta sa Dios hmm? sa Mateo 28.19 di sun webe gihisgutan ang formula sa buniyag gihisgutan gayud og kinsa kaayo ang mga personang gipasubot amahan anak ug gihi espiritu santo bunia implicitly or explicitly sa Juan 1:30 o Sara. O Sara ang kinaiya sa pagka Diyos. Pero anaalang diya sa tulo ka managlahi nga personas. Amahan anak ug Espiritu Santo. Ug unya kining Dios do na gidilek gidili. Kanang pagbato ng laing Dios kuwas kaniya. Hmm. O na nga gibawal nang maghimot og ribulto nga isipon atong Dios. Kay pagbato na managlaing Dios niya sa atong pagtuong katoliko <clears throat> kay kinipod ma sayop mo ni pagsubot sa mga ekso na nahimuag kay pagingon ingon ko sa Diyos ayaw pagbuhat o gribulto ilan naman dahil ng sabton nga at ananag yun gidili ang pagbuhat o gribulto pero wala klaruha o unsa ang buot ipasabot sa Diyos sa iyang pagdili o gribulto Hmm? Hmm? Ang iyang gipasabot sa so pagdili og rebulto kon kini sinayopon paggamit. Sinayopon paggamit, but ipasabot kung dili lang sayop ang tumong og paggamit, wala niya idili. Ngano man? Kay sa bersikulo 3 Klaro man ang iyang gingon, ayaw pagbaton ng laing Diyos, gawas ka na gisgotan Ngayon, gisigutan din niya ang pagdili o gribulto o larawan, then gidili ang pagyukbo kung sumadahon ang tulo ka bersikulo atong masabtan og unsa ang iyang hinungdan nganong gadili siya gadili siya kung ipaka pero wala siya magdili dire ani mga bersikulo ha? kung sakto ang pagkagamit sakto ang tumong pananglit ato naman gibat balik kining kwarta for example kining kwarta maayo Dili ta kaingon nga kung dunay mga tao nga sayop, dili maayo ang ilang paggamit sa kwarta, nga sayop na lang yun ang paggamit sa kwarta. No. Kaya naa may insakto o maayo nga tumong sa paggamit o kwarta. So meaning, ingon ana po. But ipasabot, ingon ana po ang isyo mahitungod sa larawan. Wala idili kung kinisakto ang tumong o paggamit. Pareha sa regional kwarta. Mayo ang kwarta, magamit na to, pwedeng gamiton sa insakto nga paagi, sa sakto nga gamit. Pero kung sayop, pananglit ipalit og buto, isuburno, kana dili na mayo. Ingan anak po dang sa ribulto, ularawan. Gidili kung sayop ang pagamit. Unsa lagi nang sayop nga pagamit sa ribulto, tumong sa ribulto, no sa so paggama, unsa kung ipakadiyos. Pero kung sakto ang gamit, wala na idili. Kay, kanang paghimo o larawan, paghimog mga butang bisan unsa, talento mana o kaalam man na nga gikan sa Dios sumala sa Exodo 35. Hmm, Di ba? Kung sa atong gisgutan ng larawan, kaalam mana gikan sa Dios. Hmm? Kanang paghimo bisan unsa, no? unsa gali na na particular verse gud sa Biblia kung atong hinumduman no Nga ana sa Exodus 35 tudling 17 Ah, uh, ngayon sa so 22. Na po na, no, I'm sorry. No? Exodus 35 rather, no? Exodus 35 tudling 30 hangto 35, no? Ato rin ko rin basahon? no Exodo 35 tudling 30 hangtod 35 miingon si Moses sa mga Israelita Gipili sa Ginoo si Bezalel anak ni Uri nga anak ni Hur sa so banay ni Huda. Gihatagan siya sa Diyos og kaalan sa so pagbuhat sa so tanang matang sa so buhat sa so pagpatahom. Sa so paghimo og mga maanindot ng mga plano og paghimo ni ini ginamit ang bulawan, plata og tumbaga. Paghimog mga alahas, pagkulit o kahoy og tanang matang sa buhat sa so pagpatahom, si Bisadel o si uhuliyab hmm? ang anak ni Ahisamak sa banay ni gihatagan sa ginoo o og katakos sa so pagtudlo sa uban sa ilang buluhaton. Gihatagan sila niya o igong katakos sa so paghimo sa so tanang matang sa buhat, nga himoon sa so magkukulit, Magdidibuho, maghahabol sa so pinong lino, sa so asul, sa so dagtumpula, sa so pulang dilana o sa uban pang panapton, makahimo sila sa tanang matang sa buhat o batid mo hmm? Batid mo kining kaalam, no? So pag dibuho, gikan eh, sa Diyos dili ni gikan si awa. Mauna nga nga nung dautan man kung gamito na to ng kaalama. Mauna nga sakto ang simbahang katuliko kung gigamit ng kaalama. Proy ba na nga ato yung gipasundayag ang Dios. Nga naman kay ato manggigamit ang kaalam nga iyang gihatag kanang mangtigo ta mo kulit muhimog larawan pero naipiro, sa sakto nga tumong sakto nga gamit. Hmm? Ang sayop nga tumong sa ribulto nga gidid-an ta naa sa Exodo 23:5 kung ipakadiyos. Pero kung sakto nga gamit, pananglit dayan-dayan lang o simbolo sa presensya sa Diyos. Wala na idili Sama sa mga pananglit sa Exodo 25, 17-22. Nga si Moses kisugo sa Diyos o so paghimo o larawan sa kiraben. Doha ka Nga ibutang ang maong larawan o ribolto sa masig kakilid, sa ibabaw ni atong Old Ark of the Covenant. Usudlan na sa si kasabutan. Gibutang nito ibabaw masig kakilid, no? sa sudlan sa si kasabutan. O gunya matod pa, nagsimbolo sa presensya sa Diyos. nganuman naman, kaya dito man ang Diyos makikistorya, makigtagbo sa mga Israelita. So, the presence of God, tuwa dito sa sudlanan sa kasabutan, nga ay larawan. So, kung simbolo lang ang larawan, wala na idili sa Diyos. Pag-usap ka sa Ezekiel 41, This, uh, 15 at 20, no? Ezekiel 41, 15 atos 20, Giklaro pagyod, gihulagway, pinagig pananahon, Unsa ang hitsura sa templo. Doon larawan sa anghel, Giyapo, no? Kiruben, doon ang naong pagyod, hitsura pag tao, no? Kaya basahon ko, Ang bumbong sa templo, dito sa sulod, Gikan sa salog hangtod, sa ibabaw, sa pultahan, Gikulitan og mga larawan sa mga palmera og sa mga kiruben ang sa palmera og sa mga kiruben ang, ang, ang ulhos matag kiruben may duha ka naung may naung sa tao nga nagatubang sa palmera sa usa ka kilid ang naung sa usa ka nga nagatubang sa palmera sa laing kilid gikulit kini sa tibuok palibot sa templo gikan sa salug ng tuso si ibabaw pultahan sa pultahan no? Tanawa, oh. kining sa verse uh, 18, no? bersikulo uh, 18. Ang mga palmera o mga kiruben, ang hulagway sa palmera og sa kirubin, -ulhus -ulhus o sa mga kiruben, nag-ulhus-ulhus, matag kiruben, may duha ka na wong. Sa may No? Sa may tsura. May na sa tao nga nagatubang sa palmera o sa kakilid. O ang na wong sa usaka liyon, na apagali liyon. No? Basta, isip dayan-dayan lang o isip simbolo lang sa so presensya sa Diyos. Wala na idili dili sa Biblia. No? Pero kung ipaka Diyos, supak yun ang Diyos, anak, dili man mao. Sa so, magod atong sa Numero 21, 4 hangtod sa si Moses gisugo sa Diyos sa paghimo gribolto sa bitin. Pero wala magingon ang Diyos ni Moses nga ipaka Diyos na ninyo ng ribolto ha, nga akong gipahimo. Wala siya magingon gihimo lang tong simbolo sa gahom o presensya sa Diyos. Nga naman, kay momento ilang gipangayo God sa mga Israelitas ni Moses, ilang gihimong tigpataliwala si Moses. Moses, pag sa Diyos, nga iyang wag tanggong yung mga bitin. Kay kung magsigin yung pamaak na mo, panungha, mahurot mig kamatay. Nga wala, yun gi reject ni Moses ang ilang pagpangayog intercessory power gikan niya. <laughs> wala gid gi ng iyang giingnan mga tao, ang iyang giingnan ng Diyos, uh, nga, kung siya gimulo sa mga tao, niya, nagampo siya sa Diyos. Nga wag tangon ang mga bitin, pero giribay lang sa Diyos, giribay lang sa Diyos ang ilang ipangayo. Hmm. Sa halip, nga, kwaon to mga bitin, uh, mas grabe pang milagro iyang gigrant, gi grant iyang gihatag sa so mga Israelitas binagi ni Moses kay Igor ay sige pahimog larawan sa bitin nga tumbaga. Niya kinsa ko na tong mututok nga, o mutanaw sa bitin o sa ribulto, sa maong bitin, dili mamatay, mabuhi. sa <laughs> so, ito pa, milagro. So, ang ribulto dito sa bitin, nagsilbing nga simbolo sa presensya o simbolo sa gahom sa Diyos kay gihimo niyang instrumento ang ribulto sa bitin sa pagpagawas o milagro milagro gikan sa Dios dili kay milagro gikan sa tribulto <laughs> ato kinang klaro na ang Dios ga milagro pinaagi sa larawan sa bitin nga tumbaga di ba <laughs> so dili dautan ang ribulto kung sakto ang gamit kung himuon lang simbolo hmm, himoon himuon lang latayanan sa gahom sa si Dios dili kay maogi himuong kuan Dios hmm? Pero sa dihang Dios na sa mga tao, tingali, nag nag ilangon nag ilang una ba ngayon sila nga so maning ribultos bitin nag milagro man kay si unon ka bisag paakan kog bitin iguro ko mututok Mutanaw di ko mamatay <laughs> asa naman tong lala no wala man <laughs> gahom sa Dios gipaagi sa mga larawan once bitin eh, di ba Mauna nga mga tao po niya itong na on sa manig So himo o na niyong ning Diyos. nganlan na ito niyong nihustan. Nganla na sa usagad Diyos Diyos. Nasuko ang Diyos nila. Kay gipaka Diyos manila. nila. Mauna nga nasuko na po bon, ang Diyos sa iyang gipabuhat ng rebulto Kay gipaka Diyos manila. nila. Mauna nga giguba. Gipaguba na nasa asa ganito na. Uh, dos hari o no hari. Hmm? Uh, dos hari. No? Dos hari 18.4. Sarihang ilan ang gipakadyos ang maong ribulto Ah, nasuku ang Diyos, gipaguba niya, no? 2 Harid 18.4 Mauniproiba, nga dili daotan ang ribulto basta sakto ang gamit. Pero kung sa po'n paggamit, suku ang Diyos ana, maunang gipaguba, nasa sa Harid 18.4 18, maunang sakto ang pagtulon ang katuliko mahitungod sa ribulto. Nga dili daotan ang ribulto basta sakto ang gamit. Pero kung ipakadyus na ang ribulto, suko ang Diyos ana, huwag mo man ipagtulon ang katuliko. Pagtulon ang katuliko nga kana bang idolize na to. himuong Dios ang dili tinuod Dios mingon hmm. sila giludhan man niya kanang pagluhod pod gibalik-balik na nato diri sa atong nun, dili dautan ang pagluhod sa usa nga dili Dios basta veneration o pagtahod lang ang buot ipasabot dili lang simba ingon nga Dios ato namang kuning na discuss gali ning kining paggamit sa pulong simba sa karaan ka ayong gamit anang pulong simba, may mong gamiton man na sa pagpasabot o pagtahod o veneration, bisan ganay ka nang muyukbo ka. Sa mga punuan sa lungsod, kay ipatahod mo na sila sa Roma 3.1.7, Hebrews 3.7. Oh, dili, tanang pagluhod, pagpakadiyos, kaya na ipagtahod lang. O mauna, nga, kaming mga katoliko, galuhod-luhod, tinood mi sa mga ribulto, sa mga santos, kay mo na'y among pagtahod nila. Hinoon, kung buhi pa sila diri sa si yuta, ang anong uluhod man ilang ribulto kung naa sila diri sa si yuta. Di ba? no? Ang ilan na lang handumanan kanang ilang ribulto mo'y atong tahuron. Kaysa, atong pagtuo, ang atong gipahinungdan anak sila man nga tuan at langit. Eh, di ba? Pero sa anong, yun sila, man mo sa ribulto nila. Adili ang ribulto nila mo ampuan, giampuan. Gi, gi, atubang lang nato ilang ribulto, kaya ang ilang ribulto, sama magsilato. sila to. Nga naman. Pero sa lagunag, <laughs> kaya mo, mo, makikistorya ka sa imong hinigugma sa laing dapit pananglito lito sa Amerika? Nakikistorya ka sa imong asawa, for example, o sa imong anak? Nakikistorya ka sa pinagis telepono? Ang imong giatubang, telepono. Hindi <laughs> ba? Hmm. Pero ang imong gipakig istoryahan dili ang telepono kun dili kadtong imong ka istorya sa telepono nga tuwa sa Amerika. Pero kung tan-awon ka ang imong gi istorya, ang imong gi atubang ang auditibo sa telepono. Pero dili telepono mo imong gipakig istoryahan. Bisan <laughs> pud na karon, no? bayan karon high tech na kayo, computer na gyud. Oh, makita nang naong tuod nimo riha. O nagatubang gyapon kas computer, nagatubang gyapon kas monitor. Diba? O yeah. ni inaimang kita ni mo. Ingnon ba ka nga? Uy, ang imong gi paking istoryahan. Bro, makag nabuang. Kanamang computer. Mingon ka dili. Uy, tanawa na ko. Do, tanawa o. Oh. Akong gi istoryahan. Maon na o oh, ka nang nasa. Sa, makita nga. Mulihok na desk. Monitor. Ito pa. Katong imong gi paking istoryahan nga. Tuwa ah, dito sa laing dapit. Dili ka monitor. <laughs> Uh, Ingan na pod kung mag may mi, muhangyo mi, mangyayo, may tabang sa mga santos tuwan langit, makatubang may mi sa ilang ribulto, uh, dili ka ng ribulto May among ipangayaw tabang. Kung dili, sila nga, nagtuotang nga tunas langit. <laughs> okay. Yan na mo na sa Biblia nga, dili, kuan dautan ang pagduol o pagsangpit sa mga santos ito sa langit. Ano yan, basahon na din hisa sa kuan as ano tong nga akong giandam diri diri sa Hebreo kanon kapitulo 12 bersikulo 23 okay Hebreo kanon 12 23 giduol ninyo ang giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak nga ang mga ngalan na hisulat dito sa langit. Na hisulat dito sa langit. Giduol ninyo ang Dios ang maghuhukom sa tanang tao o ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Na, tanawa. Sakto ang pagtuong katuliko nga kung musang pitagtuar dito sa langit, ang Dios niya na diri ug ang mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na mao ni mga santos to dito sa langit di ba hmm. unya go man na sa gipadayag 58 nga ang mga santos dito sa langit no gipadayag 58 nga hmm? ilang gihatod ang ato mga pagampo ngadto ni Kristo katong nating karnero ba no ang ingon diya nga ang ang, ang pagampo sa katauhan sa Dios sa kalibutan hmm? ingon nga insenso gihatud gi, gi, gi gitugyan hmm? nila sa nating karnero nga maus Kristo so na nga ang mga santo sa langit nagpataliwala kay ang ato mga pagampo ilang gihatud ngadto ni Kristo ha huh? di ba mo na to God, pinagi ni Jesus Christ. Kay kita mga katuliko, kaming mga katuliko, ang among pagsangpit sa mga santos, dili man na sa mga santos. No? Kay, nga naman, to God, to a true Jesus Christ. O, hmm, magpatabang ta nila, kay makatabang man sila, ato naman yung discuss sa miagi, makatabang sila, og hatod sa ato mga pag-ampo. Hmm. Hmm ngadto ni Kristo parehas sa katong sa kasal sa kananga, ang intercession ni Mary nakatabang sa kauwawon sa kinasal di ba katong kumbira sa kasal ya sa Juan 2 nga nahutdan og idalit nga bino ang kinasal pinaagi ni Mama Mira Mama Mary sa iyang pagpataliwala hmm? nagmilagro ang atong Ginoong Kristo og bino no kay ang pag-ampo sa taong balaan dakog kahimuan na nasa Santiago 5:16 una nga sunan sa si Biblia no? so sayo o dili ma o wrong judgment kanang ilang pag-akusar nato nga magluhod-luhod ta magampo at, atubangan sa ribulto ang ilang pagsabot anak kana mang ribulto nga dili kalihok mo atong gipangiwag ta dili <laughs> oy ang tag-iya anang na. O oh, parihas nga magig istorya ka sa imong kapikas kinabuhi nga to. Adito sa Amerika, Gatubang kas monitor sa computer? Kaya istorya mo pinagi sa Skype. <laughs> Pero dili ka ng Skype, dili ka ng telepono mo yung imong pakig-istoryahan. Kung dili, katong to adito yung imong istorya nga tuwas gawas. Nga katong yung magkalayhok. <laughs> nga makatabang nimo o ma-istorya yun nimo. ingon e, na simbolo lang ng kanang ribulto okay okay nang ginang computer yang imong giatuban hindi oh, dili dawatan si koan bitaw huswi bitaw sa iyang pagkyukbo sa Dios atubang man sa si sudlanan sa kasubutan nga nailarawan sa si Ruben kanang sa so huswi city size hmm. na inumdum ko anong huswi city size nga ako nang gikutlo desplasa, plaza ni ingon tong dili katuliko nga brad wa may ribulto diha sa sudlanan sa kasubutan sa pagyukbo ni Josue. Hmm. Inkuwa ba na ikakabasaan na on sa itsuraan ng sulanan sa kasabutan? Kung nagbasa kang Biblia, basahag apil tong kuan. Kaya tong Iksudo 25, 17 22, kaya naan din itong mabasa o kung sa si itsuraan ng sulanan sa kasabutan? o, wala, hisguti on sura si itsura, si it si it si it tana, tanan anang nga sasudlan nung kasabutan dia sa Hosway City size. Pero asa man mabasa? Dito ta, mubalik ta dito asa na gibuhat o unsay itsura anang sudlan nung kasabutan. Na dito mabasa na sa Exodo 25, Di is it yung 22 nga sa sudlan nung kasabutan sa ibabaw na ilarawan si Ruben. Mo mangali na yung procession procession panahon ni David. Nasa do Samuel size ba na? Dos Samuel Sais Limot Mhm. Oh, okay. Nun hmm. hinon do maatong panahon ni David nga ah gi purusisyon na nila. Na na sa who size uno kat 16. Adara dai do Samuel size uno nga 17. Iposisyon na nila ni David nang sudlanan sa kasabutan nga nailarawan si Ruben, na nga sa Biblia dai na ipagprosesyon nga insakto. <laughs> kanang magprosesyon tas ma rebolto ba nga nagsimbolo lang sa presensya sa Dios. Pero supak ang Dios anang prosesyon nga pinagano kanang magprosesyon tas mga rebolto sa mga Dios-Dios. Supak ang Dios ana Uh, pero kung simbolo lang atong iprosesyon, wala na idilis ginoo, no? dosa sa milsays, uno nga tos disisiti. Gani, gisayawan pa ni, ni, ni David tong sa kasabutan, nga nailarawan sa kirubin. Gisayawan sa so ito pa nagsinulog si David atubangan tubangan sa so sulanan sa kasabutan, nga nailarawan sa kirubin. So, wala idili ng sinulog. Nga, mag, mag, atubang tagribulto nga simbolo lang. Dili ke mau ke Dios. Oke. Kita apo ada ni bang Ikson atun dili ke Kena mangribul tu kuno ya tun Dios. Dili. Dili. Wei anang ke nga nagisip si ribul tu ingon nga Dios. Di ba? Ya nama isinulatsa, sa nga gisimba man ribul tu. Uh, sabto na ito kung sibot sabot sa pare pag ingo simba ng ribulto. No? Muna yung gitawag o uh, relative worship to the image directed to, to, to the owner o gitumong gi anang ribulto. No? Para sa nang namay basahong katoliko nga nagsimba ta sa lara, ah, sa, sa Santo Cristo. O kanang krusipiho ba ni Cristo? Pero ang gipasabot sa writer ato Uh, tuh Relative worship. Uh, relative worship. Huh? Hmm. Nga ang o direct si Kristo yun. Pero kay gatubang man sa iyang kwan, no? Huh? Amo na relative worship to, to the image directed to the owner of the image. Dili kay mo hunong dito si <laughs> atung sabton ang buot ipasabot sa katuliko, ha? Mga tinakod nga tigpaminaw. Pero as good si Huswi, atubang man siya sa, sa sudlanan, sa kasabutan nga nailarawan si Kirubin, diya sa Huswi City sa istanaw ni mo nga, ang giatubang ni Huswi, kung wakil, hala na man si Huswi, giatubang man sa sudlanan, sa kasabutan na nairibulto, so ka na, siguro mo iyang gisimba. Gi, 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 Dile. Ha? nagsimbolo lang to sa presensya tong sudlanan sa kasabutan nga nailarawan no ya yeah, doon pa ko kanang huswi city size gigamit po na sa uban oh, no, mayon sila nga pero gibadlong man si huswi sa Dios diha sa iyang paggitbo at ubangan sa sudlanan hmm. atong sabto no unsay unsa ang gipasabot sa Dios diha kung atong basahon na diha god mura ba og nagbagulbol si host diha <laughs> nagbugulbol si Josue diha kay gisilutan tong mga tao na luoy siya ba of course ang Dios musilot gid po siya ipagkanaog po niya ang hustisya basta ang mga Israelitas ganay magpakasala mo mo silot gid siya oh of course iyang pagbuot na mo na si kining mga Israelitas so usay mga adik ah, kay usay sige man sila oh bisag na instruction ang Dios supakon Mau nang suku ang jus gisi lutan sila kini si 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 huswe pun mura pun siya nagool ba mura pun nagbagulbol sa jus mo tu hinung dan ngagi patindog si sa kay ang iyang pagyukbo sa sudlan at, at ang iyang pagyukbo at ubangan sa sudlan sa kasabutan ng nilarawan dalang bagulbol <laughs> mo na, nang mura ng suku ra pun ang jus niya ato higayon kay nang magbagulbol siya <laughs> okay oh. hmm. Dili kay sayop tong iyang gibuhat nga iyang gitahod tong sadlanan sa kasabutan, iyang giyukbuan isip simbolo sa presence of God kay katong sudlanan sa kasabutan nagsimbolo man gito sa presence of God na sa Exodus 25 1722. Uh, 17 hangtod instruction man sa Dios nga didto gid sila makigistorya niya okay na sa Exodus 25 1722, hangtod 22 diri ko ninyo diriku ko makigtagbo ninyo hmm. patubangan sesudah dan kesebutan mengenai larawan sa Kirubin. O ribultus Kirubin. So na ang iyang presence dito, mo natural nga muyukbo gyud dito si Huswe. Muy, muyukbo siya sa Dios nga magatubang sa sudlanan nga nailarawan si Kirubin kay nagsimbolo tu ito sa presensya. Pero ni atung higayon na god man siya kay gisulutan ng mga tau oh, mga Israelitas, mo nang suko ang Dios. Naon sa kadiha, anong bagulbul kadiha, nga sala mana nila, ingon ako nga musilot di ko kung magsigi na sila gahig ulo. <laughs> Oo. Hmm. Hmm. So, mao na. Dili kay gibadlong niya si Uswe kay miyok po siya atubangan ubangan niya sulanan sa kasabutan. Na? Pero saan yang? lain pa, ilang gamiton po nang sa buhat buhat Yes ba na? 25 26 nga. Yung muingo na sila nga. Beritas Yok bu yok bu Santos nga si Pedro gani gibadlong niya si Cornelio. Serihangi gi yuk bu ani si Pedro. O di ba si Pedro giok bu ani Cornelio. O gi simba ni ni Cornelio si Pedro gibadlong siya ni Pedro. So, may tubag katuliko ana. Yan nang higayon na ang exegesis sa Katoliko. Ana as uh, huna-huna ni Pedro nga si si Cornelio niadtong higayon na although utang tao si Cornelio. Pero wala pa matudlo eh sa kanabang tibuok pagtulon ang kristyano. Meaning, kinahanglan pa siyang tudloan. Kinahanglan pa siyang tudloan sa kristyanismo. Kaya man ang kristyanismo o kudayismo. Di ba? Hmm. Unya, diya sa Book of Acts God, na mga tao diya nga naghunahuna nga ang mga apostolis, mga Diyos kunong na naaugi kaslangit tungod sa milagro ba? Kaya ang mga apostolis, nagmilagro man mo, nang huna, huna nila nga, kining mga apostolis, mga Diyos po, Na naaugi ka sa langit, di sayo kay dili man Dios ang mga apostol. di ba? So, mo na sa exegesis ng Katoliko, malagmit nga usan na sa giuna huna ni ni Pedro nga adunay sayop nga panghuna-huna mahitungod nila. Mo na nga naa sa huna-huna ni ni Pedro nga oy kining pagpakadius uh, ah, kining pagyukbo ni ni Cornelio nako sama gi man ko ani mo nang iyang gibadlong si si Cornelio mo nang adi magkudius ato lang ning gipara praise ang ang iyang buti pasabot dili man ko dius mo nang ayo kog simbaha ana ingod ana uh, Cornelio kay dili ko dius ra ko hmm. pero kung naapa lang unta sa huna-huna ni Pedro nga katung pagyukbo ni Cornelio pagtahod lang adili siya mubadlong Anong badlungan man niya nga dili man daw tanang pagtahod sa nila. Nga naa sa buhat 16, 29 30. No? Buhat 16, 29 30. Sa dihang ni, ni Yukbo ang tinugyanan sa karsel ni, ni ni, Pablo Og ni Silas. Wala man lagi badlungan ni Pablo Og Silas tong tinugyanan sa karsel. No? Lahit tong sa kaso ni Pedro Og Cornelio. Nga gibadlong niya ni si Cornelio. Okay, una, una ni Pedro nga pagpakadyus tong pagyutbo ni Cornelio. Pero sa kaso ni Pablo ug Silas, wala nila badlunga ang tinugyanan sa karsel sa dihang giyukbuan silang dua. E, di ba? Sa tema na ito, mahitungod sa yukbo yun sa mga ribulto, di ba ato maninggi pasapot nga, dili tanang pagyukbo, pagpakadyus, na ay pagtahod lang. Di So, mauna na mga tinahod nga tigpamina mo ni example. Sa kana bang Praktis na tong Katoliko nga wala masabte, dayon magpataka lang sila og sabot ba? Hangtod mabutang butangan na ta ang sakto na pagtulun an himo oni lang sayo pinoon. Katumanan manasa sa 5:20 nga moabot ang panahon nga ang puti himong itom, ang itom himong puti, balihon ba? Ang insakto himoong sayop. ang insaktong pagtulunan sa katoliko, hiwi o nila, himo o nilang sayo. Niya, kanarabang bakak, balik-balikon, hangtod, daghan ng mutuo, anak, eh, mo naman na eh, himo tinuod sa mga tao na Basta dili, tubagon. Mo na nga, ato kuning ah, uh, ato mga pari, pod nga, naarabay ubang mga pari nga, dili kayo maghingutir anang pagpanubag, pagpasabot sa pagtuong katuliko. Pasagdan lang ng ubang relihiyon na tanawa na magsigi na itong pasagdan na sila di mugara, di mudaghan, di bahin-bahin. <laughs> di ba? Dili kayo na pasagdan, no? Pangita, pamaagi nga matubag yun ng mga dili maong nga mga pagtulunan. Nga ano parang dili mamislid ang mga taong naminaw sa ilang mga problema. No? Kung pasagdan, dili yun na kung ato rin kau galingon mo yung atong huna, huna on, ah, di naman ta madala, anak. No? Di na ta masaag. Pero magilti ta sa uban, nga naman kay, ang uban, wag hibaluan yung atong hibauan. Walihan lang din tuog. mga tao nga, kung wot na hunaon, wala untay authority. Kay wala'y authority gikan sa mga apostol. Hmm? Private interpretation ang gigamit, dili authoritative na madala dayan nga naman kay, kulang kulang sa kaibalo sa pagkakatuliko ano man kisa may pasanginlan na usahay ma <laughs> simbahan ramon po siguro nagkulang ang simbahan na ako libro anak nga giangkon po na ganit sa mga obispo katong sa PCP to nga giangkon sa mga obispo nga nagkulang po sila mo nang kurhian na to na kurhian na to nang mentality nga pasagdan lang nang manudlo niag sayop <laughs> dili uy kaya ka nang pasagdan ng manudlog, sayop na mugara na hangtod nga kanang ilang gitudlog sa iyo mahimo nang tinuod sa mga naminaw no digo tubagun yun, kay kanang tubag na biblical mo po na Pedro 3:15 no kinanglan andam gamu sa pagtubag pero kining pagtubag na instruction buhaton sa kalumo og pagtahod dili nang basikat pod kanang kanang kanabang na kag arugan tipod. Oh, dili, no? muna oh, nga ako mga ikong pasaylo ninyo, no? Si Veritas, mga ikong pasaylo kung manalipod ko sa pagtuong katuliko nga arrogante akong estilo, no? Taura ko, di malikyan sa hay nga mura po tag, ah, di kay mura, arrogante yun. Na nga arrogante ta manalipod sa pagtuong. Pero dili ko mo dipinsa kay sayop na. That is my personal nga sayop. Wala me is pare, anak. <laughs> Kanang inarugante nga style sa pagpanalipod sa pagtuo. Dili na Spirit of Christ. that is the spirit of uh, human nature <laughs> Nga kanang dilemma yo no kay eh, uh, dinto man guna sa nagsugod ng mga impurities kanang mga na natong kinaiya resulta man na sa gibuhat sa atong unang ginikanan adanog eba katong naluwatan nila ang sanctifying grace ni sulod ng concupiscence kanang kanang tawo na anay pagkamahiligon sa sayop mga impurities mga apan mo na na to Manya, how to resist that by prayer, pamalandong, and then i-practice yun. Hmm? O na nga, mga yuk pasaylo si Veritas nga, inyong pagpaminaw nga si Veritas, hambog kayo, arugante kayo, manubag sa kanang mga ataki. Pasaylo ako, ana, di ko manalipod, ana, ang kuno na ako nga nasa ko, ana. Kaya lisod kayo awato ng gitudlo, deris Biblia. Na, giingon nga, kinahanglan andam kamu sa so pagtubag ang bisan kinsa nga mangutana kaninyo buhata ninyo kini sakalumo, og pagtahod. Dili, uh, sa kalumo o pagtakot. pagpaubos pot dili na murak nga aroganti sa pagtuo <laughs> lisod ni kayo nga uh, I'm sorry ipapamino uh, ninyo arrogant si Veritas sa kinig uh, pagtuo okay now taas mo na taas man ako ang ribulto na <laughs> taas na ko ang ribulto but mo mo hisgot po ko kini mahitungod sa igpapahulay kay dabi po kini pong dili pagkaon sa dugo kay kini mo ni bandila sa atong mga igsuong Seventh Day Adventist nganong musupak sila sa Katoliko kay nahiwi na kuno ang pagtulunan sa Katoliko kay kay kining igpapahulay gi og Domingo Gilisan Lord's Day bang Domingo. Ah, uh, kining Biblia god, dili manggod tanang balaod diri nga uh, dili pwede ma-revise o mausub. Hmm? Kaysa pagtuong Katoliko, kadtong mga balaod nga ang lun ang lunlon yun yung uh, essence, moral o divine, sama anang di ka manapaw, di ka mangawat, di ka magbato ng laing Diyos, kanang sa pana, ng dili mangawat, kanang nasa na pulo, kasugo ba? kana mga natural law po, no? Oh, kana ina natural or divine law, dili na usbon sa simbahan. Dili na pwede mausub sa simbahan nga naman kay natural law man na, moral law man na, divine law man na. Pero not all bala odris Biblia nga moral or divine na ay kanang gitawag na itong juridical, kanang simbolikal or ceremonial law. Ang mga ceremonial law, pwede na wagtangon, pwede usbon sana sa napulo kasugo, sumala sa pagtuong katuliko, kanang sabat manggod, naana siya ceremonial element. Ang ceremonial element of the sabat, mo monay gibasihan sa simbahang katuliko nga kana pwede ng usbon, ang iyang ceremonial element. Pero ang iyang moral, divine element, dili na pwede mausob sa simbahang katuliko. Now, unsa may divine moral element sa sabat. Ang moral element o divine element sa sabat nga dili pwede wag tangon dili pwede usmon nga sa usa ka semana na agoy rest o day of worship meaning special day of worship sa usa ka semana unya bisan asa anang adlawa pwede na, uh, bisan asa ni anang adlawa pwede na tawgon na o di kay pwede mo sa tradisyon sa mga hudiyo gani kanang adlawa nga day of worship tawgon nag seventh day unum ka adlaw trabaho ikapito pahulay. hulay. O muna, o nag seventh day. O, mauna. Mauna'y divine element nga dili mawala nga. Sa usa ka na agi rest day, na naagay kanaabang communal worship nga mag-usa ang mga matuhuon. Mauna, sa usa ka agi pahulay, na Naagay day of worship nga, espesyal nga adlaw. Muna, taugo nag seventh day. Unong ka adlaw trabaho ikapito pa kulay mao na unsa man unsa man ang ceremonial element sa sabat ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho kada bang sa may tong pilion unang adlaw sa trabaho uh, domingo para mao man sa history sa mga hudiyo domingo o unang adlaw semana ang ilang first day of work So, maong ang ilang seventh day, matunong yung sabado. Dili kita mo lali sana. Jiwi hmm? sabat Saturday. Jiwi hmm. sabat Saturday. Mauna, mga tinahod ng Unya, kay sirimunyal man ang pagpatunong unsang adlaw at tumusugod o trabaho, sirimunyal po ang pagpatunong anang ikapito. So mauna nga ang Sabat matud pa ni Saint Augustine lahi gyud siya sa ubang mga balaod ya. Ano man, kay ang Sabat na siya nakataput nga seremonial element nga pwede nang mausab by the authority of the church nga kanang gitawag og binding and loosing pagdili og pagtugot. Mao na mga tinahod nga tigpaminaw. So ang Seventh Day Adventist wala nila matibuok, wala nila mat ayo gyud og tudloon sa nang Sabat kay para nila ang sabat lunlun, -lun, divine moral mo nang dili nila usbon kay sakto sila anong puntuha nga ang divine element moral element sa sugo dili na usbon padayon gina na gina sa Hebrews 4:9 na agihapoy pahulay pero sa verse 8 nagisgot og laing adlaw di ba mo na nga yugtuon ng Biblia on adlaw ang gipili anang lain ng adlaw Una, dun ton, anaton history dayon. Hm? So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. So, mao na nga ang Sabat, mao bang nga dia sa kulusas 214 hangtus 17 gi appeal giud nang Sabat. Ni Pablo pag pag categorize sa ceremonial nga ug tango na. Di ba? Dia sa kulusas 14 17 kadtong mga ceremonial element sa so balaod, ceremonial laws, gitapos ko na sa krus de Kristo. Sa so, to pa, ang validity sa mga ceremonial laws, ceremonial element of the law, hangtod lang sa kamatayon ni Kristo. So meaning, ang Kristyanismo, pwede na yun mawagtang ana mga ceremonial elements ng balaod. Di ba? Pero ang pagwagtang ana dili na siya automatic nga wala dahil diritso. ha huh? Kay, sumala so, sa history na na sa footnote sa katilingbanong Biblia Katoliko nga ang mga kadagkuan sa iglesia sa so pagsugod yun sa iglesia nagpadayon pa pagrespeto sa pipila no ka mga practice sa hudeyo no? kay si Kristo po wala an wala pagguba dayon sa old covenant <laughs> wala niya gani iya pang gitagaan nag hustong kahulugan nagtuman pa siya nagigirispeto -ig ng ipapahulay ng sabado ni Kristo ang mga apostol pod matag adlaw sabado moana sinaguga sa mga hudeyo magwali pero wala sila magtudlo nga dili ni Osbon ha sa sinugdanan lang kay dili automatic na og wala tanan kay labi na ang mga hudeyo wa pa kasabutanan unsa ang kristyanismo mo nang dunay gradual change mo nang si Kristo taga adlaw ipapahulay ng sabado mo adto siya Dili lang ka nang sa baduga na yung ipapahulay. Muapil po sa pista sa mga hudiyo. Muna, makaingon ingon ganin ko kung tinood ng Sibit Bethi Adventist nga sundun dito unsa gigibuhat ni Kristo Tanan, wala gi usbon, kung sundon yutanan Tanan, o kung sa example na ipakita ni Kristo, ila po untang apil lang sunod si Kristo nga magtambong po og pista. Muapil og celebrate sa pista sa karaan. Di ba? <laughs> Maglalis mangalin ng mga mga sabat keeper kay naay sabat keeper nga naay pista naapoy sabat keeper nga walay pista na maglalis na sila katong sabat keeper nga naipista, pista moingon nga ah, si Kristo o oh. nilang example nga si Kristo sige gapil og pista atong pista skraan ba oh mo, ni ano kamo mga 70 adventist pinanguluhan ni Ellen White wa na may pista mutubag pud ay sila ana ah, na, na sa kulusas giingon mang Pablo nga ah, gitapos na sa krus <laughs> murason pud sila oh, di ba oh niya ang katuliko, ingon ani ang pagsabot. Sa bag-o pa ang simbahan, wala na automatic pog tangdanan. Girespeto pa na ni Kristo ug mga apostol ng mga practices nga Hudiyo dili noon tanan. Hinehinay na nilang giwala. Niya, kana pong dugo, giapil na nila sa Council of Jerusalem nga gidili gahapon sila ana. Oh, pero katung mga moral element sa balaod pa dayon to Pasan ang panapaw, dili gina wad-wad o nang balaora nga didili gina ng panapaw. Oh, pero kanang dili pagkaon og dugo, dili na siya moral law. Dili na siya divine law. That is a symbolical or ceremonial law. So, meaning, can be abrogated by the authority of the church pag sa panahon. Nainundam ko sa kong kaatbangs debate, mayroon siya nga, Holy Spirit na yung nila ng Council of Jerusalem. Yes! Pero the same Holy Spirit ang gagiya sa later councils. For example, katong Council of Hippo, Cartago nga, desisyonan pila ka libro ang na, naas atong Biblia. The same Holy Spirit gagiya sa simbahan sa pag-declare, canonized, pila ka basahon ang Biblia. Mm. Then, sa Council of Florence po, the same Holy Spirit gagiya nga giwagtangan na ng pagdili sa pagkaon og dugo kay ang gingherian ni Kristo sa bagong um, kasabutan dili gingherian sa pagkaon kun dili sa pagkamatarong niya yeah, pagkamatarong wala gyud na ibasis e, kalanon hm gibase na sa kinang imong kinahiladman sa imong imong pagkatao hm niya yeah, wa well, koy panahon pag discuss og mayo ani maybe sa sunod panahon ako ning isgutan unya asaman og ang simbahan ana binding and losing pagdili o pagtugot. No, pagdili o pagtugot, kanang sa Matthew 16, 19. Hmm? Eh. Iyan ang gitugyan ni Pedro, ang unang iyang executive minister o ang unang bang visible head ng iyang gipili, si Pedro. No, katong ibasa na sitas, Pedro, ang imong idili, Dresyuta, idili na ko sa langit, ang imong itugot, itugot. O niya, kayo man mag-inusara na Pedro, naaman si kauban sa pagdumala, mura man yung Supreme Court guning hugpong sa mga apostol. Yeah, uh, na ay mga justices, din na po ay chief justice. Niya ang mga apostol po, na sila ay chief mo na Pedro, kaya siya may gitugyanan sa mga yawis, gingherian sa langit. Niya, giingnan siya, ang imong idili, drisyuta, idili na ko sa langit, ang imong itugot, itugot. Hmm. So, mauna nga, binding tong ilang Council of Jerusalem giapil nila ang pagdili og dugo pero kana nga balao dili na siya divine law or dili na siya moral law kay that is a ceremonial law nga no ah, pagkaon rugo na nga manggali panahon nga ilan ang gikaon sa Leviticus 18 na ipanahon mo na nga dili na siya kanang balaod nga dili pwede usbon kay naagali ilang ceremonial sport nga magkaon sila anak Di ba? si Kristo gani yang ipa inom pagali yang dugo. Mao na nga kanang bala ora na usbon pagabot sa panahon. Ya yeah, sila mingon sila nga magusob-usob di nang paggiya sa Espiritu Santo Veritas dunay panahon. Pero kanang mga balaod nga dili pwedeng usbon, dili pud siya mogiya ana pras anang panapaw. Gidili igon ang tud sang Kanang pangawat gidili na ang tud Di ba? Pero kanang tuli for example Oh. Gigiyahan sila sa una nga entrance to the kingdom nang tuli o circumcision. Pero pag abot sa bagong kasabutan, giwagtang na. Ano eh, Gielisa nagbunyag. O niya, kay giilisan naman nagbunyag, dili naman circumcision, but by pasabot nga, dili tugiya sa Holy Spirit ng bunyag. <laughs> kay giusob na. Adili na. Di same Holy Spirit. Katusi, kung ako malimot, si Abraham ba to? Oh? Nga, giisip na tong, uh, amahan sa atong pagtuo, unsa may nakapaamahan niya sa atong pagtuo. Kay si Abraham, wala niya ihikaw iyang anak nga pati yun. Sa dihang gisugo niya sa Diyos nga, kanang bata nimo si Isaac mo ihawa, ihalad na ko. wala niya gihikaw kay ang Diyos mo nag nagsugo niya. Hmm. Mauna, pero, ano, ano, nawa, muna, instruction to sa Holy Spirit nga iyang sundon ang Dios nga patyon iyang anak. Di ba? Unya gibakwi ra sa espiritu, gibakwi ra sa Dios, wala niya gipadayon. Kay gisulayan ra nung sa ato higayon na iyang pagtuo. Sa so, ato pa panahon nga ang Holy Spirit mag-usob-usob sa iyang iyang itudlo o iyang iyang direksyon. No? Huh? Kung naay ay sa buot ipasabot kung gikinahanglan usbon, kinahanglan yun ng usbon. di ba? Ano nili man pwede nga binding and losing authority mana sa Diyos nga na, ni Kristo. Kanang -ka death penalty, for example, oh. kanang death penalty na ana, sa mga hudiyo sa ilang panahon na abta na ni Kristo gani. Siluta na untag death penalty sa si Magdalena. Pero gumikan na gahom sa binding and losing, pagdili o pagtugot, na ay gahom si Kristo nga huwag tango na niya. Ipawalang bisa ng death penalty sa mga hudiyo. Binding and losing, pagdili og pagtugot. o pagtugot. na nga, huwan Juan 8:1 nga sa 11 nga giabrogate na, no? Oh, gigamit ni Kristo ang gahom sa pagdili o pagtugot iya nang giwagtang ng death penalty sa mga Hudiyo. Na sa Juan 8:1 nga sa 11 kay si Magdalena wa man siya musugot nga patyon. Silutan og death penalty. Ya, yeah, kay kanang binding and loosing nga gahom sa ni Kristo iya man ang gitugyan sa iyang simbahan katong atong gibasa ganina nga tudling. Mateo 16, 18, 19, 19, Mateo 18, 17, 18, gihatag na ni Kristo nang iyang gahom sa so pagdili Og pagtugot sa iyang simbahan. Mao na nga kung si Kristo authorize valid ang iyang pag pagsupak sa death penalty sa mga Hudiyo, no? Valid pod ang simbahan ron nga musupak anang death penalty nga gusto sa atong administrasyon. Mao na nga ako inanay akong posisyon sa death penalty. kung mauyon ang simbahan anang dit penalty na to, ron, mauyon po ko. na alagi gahom ang simbahan sa pagdili og pagtugot. Pero kung maingon ang simbahan, dili ta anak, hmm? ato lang ang ipasabot sa sunod ng mga higayon, nga unsay hinungdan sa simbahan, iyang gigamit ng authority nga gihatag ni Kristo pagdili o pagtugot. Sa ato pa, kung balido tong pagsupak ni Kristo sa dit penalty sa mga hudiyo, balido po ang pagsupak sa simbahan anang dit penalty sa tao. Na mo na itong logic ya. Di ba? Mo sa Biblia na ang death penalty. Sa Biblia na ng pagsubak sa death penalty. Mo na nga diri ta mangita og authority. Na ako sigurista man ko. Ang klarong authority sa pagdili og pagtugot na aman simbahan. Mo na nga kung unsay i, i, i deklara sa simbahan mo paalot dito mo pailalom dito dapat matis atong humility pagpailalom sa namunuan Ya yeah, kay ang gahom sa simbahan mas power man kaysa gahom sa gobyerno. Di ba? <laughs> na nga uh, mo na nga it's better to obey God rather than men. Kay ang pangagamhan ng tawhanon fallible. Whereas pangagamhan ang Dios basta na Holy Spirit magiya makasalig ta. Mo nang si San Pablo nag-ingon sa unang Timoteo 3:15, ang simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran. Wa na ko igong panahon. Pasin siya na po ko isigutan nun Kung yun ako na ganina, wa misguti may Sa sunod na lang, maybe sa laing na yod nga binyo. Dito na sa pikas yun, sa atong bagong building. Okay, wa naman tayo igong panahon. sangalan na lang sa atong bahal nga inahan, Mother Mary, mga kedekuan sa atong simbahan. Kini na ang ubos ninyong alagad sa mga Silbert Don Doyano, Senior Alas beritas kauban sa ang mga iksuon sa technical side, Dani ludo o Ilumba, hangtod suno, Domingo po, samang oran sa gestasyon. Sa halang sa anag si Espiritu Santo. Amen.